Ug ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. live and alive sa Home Radio 935. Grabe ang atong mga post lately, trending. Basta ayuda ang topic. O depende po sa guest kung ayuda ang isgutan. Mau. Mga kagay, nangandam na ang DSWD Region 10 para sa itunol nga ayuda. Hala, naagi na kagayan. Pangandam mo. Sa mga residente sa Cagayan de Oro og sa Hingoog City nga ubos sa ECQ. Subay ni ini makauban nato walay lain. Tarong ngano maginiba sa mga taga Disney. Ngano mo sa bali mong tingog? Ngano mo sa tingog? Basta Ngano gwapa. mo sa bali mong tono? Basta gwapa. Ganina pinasinggit kita kay gahi ni ba. Pag yan itong guest, tarong na to pag istorya, bibalag suko ta perminti diri. Adili, nausaban akong tono, dili tungod sa guest. Mo ba? Tungod kay at least mahatagan ng ayuda ang Ladies and gentlemen, ang atong guest karong buntag. Pagkauban nato karon ang Disaster Preparedness in charge sa Department of Social Welfare and Development Region 10, si Miss Mayve Villos. Hi ma'am, morning ma'am. Morning. Morning po inyo, Sir Brian. Ay ma'am, klaro. Bisa pag di ka mo istorya ma'am, makita lang ka na mo ma'am, okay na mi ma'am. Good morning, mga kagahil. Sa itong suking tigpamina, mayong buntag. Ma'am, kung nga nila mga po mo atubang sa mo, basta na disaster ma'am, okay lang po adlaw-adlaw ng disaster ma'am. Ayaw po, sir. Alright, ato mga sugdan unsay prioridad karon sa paghatag og ayuda Correct. sa DSWD sa mga lugar nga naigo sa ECQ sama sa Hingoog City ug Cagayan de Oro. Yes, kagahi art no update lang ta. Nakatunol na ta initially og 5,000 sa Hingoog City og Family Food Packs. And then 5,000 Food packs. 5,000 ka family food packs. bilang Kagahi 5,000 art. pesos. Sana oil. 5,000 ka family food packs, and then tungod kay nakuratan manggud tang tanan aning ECQ, so murag insufficient gid ang family food packs sa ato ang field office 10. Mao na nga nagmando si Secretary Rolly Bautista nga maghatag ang uban nga field offices. So kagahapon lang nakahatag na ang field office 11, which is Davao, og 10,000 nga additional nga family food packs dito sa Hingoog City. Ba, very And good, very good. and so far for the Cagayan de Oro City, wala pa'y request nga nadawat si DSWD Field Office 10. Gikan sa LGU, wa pa sila request na hatag sa inyo. So far, Sir Art, wala. Unsa! Unsa! Unsa kini nga kainit ba yung mayor mo rin ano nga sa field office desk? Uy, kagala, easy Cagayan, easy, ma'am. Ma'am, easy, ma'am, pakita na doon sa imong lamisa, ma'am. Basin na di ang letter, ma'am. Pakita na doon pala. Ito sa, abi ko bag, oy, dapat proactive kining Cagayan de Oro. Kay katubay ang NECQ, naglaho ra daw aso. Nilabay ra nga unsa, unya ang DSWD na abi ang asla diyan. Istorya na tagtinorbi. Istorya na tagtinorbi. Basin ka LQ ni DSWD o LGU sa Cagayan de Oro. Basin na LQ. Di kay nakastorya man gid ang ko-answer na may meeting nga gipahigayon ang DSWD og sa duha ka city mayor's place under ECQ, and if hinana nga wala pay request, sir, na pagyud siguro calamity fund si LGU Cagayan kay si DSWD igor abi mag-augment, sir, if wala na sila funds. Kwartahan. Ngano, naunsa man ni Cagayan de Oro, oy. Naunsa man taon ni Cagayan de Oro nga perting man kalausi naman noon kini nga LGU. Naunsa ba kini man sa ma'am, sa unsa pa maagi ma'am i-distribute ang kini ni ang mga kasi priority to dayan nila katong mga unsa nga ang sa katilingban ang inyong ginahatagan. Kana siya, sir, si LGU gid ang mo identify ani, sir, kung kinsa kay sila man mo-provide sa amo sa lista, then ang distribution sila na pud, sir, igo si DSWD igor ni mo augment, igor ang mo hatag. Hindi naman po yung mga apod-apod ano yun, kamu pa o sila na? Ang LGU na, sir.
Ma'am, nakoy letter. Dili pwede ma'am nga. Sa ako gikan ng letter, ma'am. Ako ni address sir. Ang request, dili pwede sa... Kasi imuha na lang, ma'am. Ako lang i-request sa imo, ma'am. Pwede na, ma'am? May kabalo ka ba, Bernie, nga mga parinti na mo ng mga Veloso sa Cebu? Oh, serious, nasa lagi ka mo. Pagwapa gali, ang kuno na sa nimo dahil nga relatives. Tinood. Na di ako amahan, o. Kautan, anak sila. Basta mga Veloso, mga uluhan na. Iyakan. Sa ato pa, pag umangko na ako, Oh. Bibi, sabak angkol, sabak angkol. Dili ba pwede, ma'am, na wala na lang request, ma'am? Automatic na lang. Kaya kung mahulat pa dahil may ani. Nga. Kuan sir, musubay maputa sa guidelines sir. Na may guidelines. Ngayon dili pwede, kami nangutana ang mga netizens, ngayon dili pwede nga, i-house to house na lang na, no? And they're talking about Cagayan de Oro. Oo. I-house to house na lang na para laras. Laras, oo, Kaya tama. katsagaran po, ang ilang una-una, doon ra sa dughan, ang ibutang sa listahan. No, nakabasa po ko na comment Sir Art, no? Pero, dili, as national government agency, magod Sir Art naman, gutay yan ang sunod, labi na natay local government code. Naagid sa naapon may ginasunod nga mga RA magod Sir Art o kusa po na sa guidelines nga ang LGU gid mo giuna nga correspondent sa ilahang komunidad. Aniho na na nato man, murag hypothetical na lang, murag atik-atik na lang ng istorya. Kung pamandaya po ni Cagayan de Oro, nagpadala silang request letter, sa kamusta man eh. Siguro ihatag din lang ni sa kampanya na. Ah. Ha? Kaya sa imong tanong mga pila ka buok dapat ang naas Cagayan de Oro. Sa inyong bala-bala lang. Kung mga apektado kaayo. Pila ka bok, ubay-ubay gid Sir Art, no? Murag ubay-ubay gid kay ilahi mga gud og sectors. Kaya kita mga vulnerable sectors gid pod. Minsan yung vulnerable sector sama sa mga Mga kategor. ang kato mga members sa 4Ps tagaan pagyapon to nga naman sila pirmi nga ayuda. Tagaan yapon Sir Art. Tagaan yapon. Ang mga persons with disability. Yes, Ang mga mga driver, labi na nga pertining ngawas. Way biyahe. May biyahe. mga senior citizens, mga PWDs. Ano na yung magdinanawanin mo sa kapag-iunin mo senior citizen? Wala ko dito na Sir Art. Waday. Wala. Nag-comment din sa online. Kay ibasi daw sa kanindot sa gate. Uy, Depende ba kung gubaon ng gate kanilo oy. Talaman na uban nga nindot daw gate. Pero ang gate na lang nindot, ang nagpuyo na kalapait na. Ay, naunsa ba yung taon kini? Ha? Naunsa mang kini? So, okay, maka-identify na no kung kinsa ilang pangtagaan. Sa ato, ma'am, tayo ba sa unsay sulod sa kanang kuan ninyong ginapanghatag? Pero ako, Sir, kanang sulod sa family entertainment showcase. Sulod sa food pack, ma'am. naatay upat ka dilata nga tuna flakes. Labi nga tamang kay kanang delata, kay labi nga naang delta na variant, na yung delata. Delata variant. Oh, tama. Wala lagi. Narami, ma'am. Nara mo. Oh. So, Ano na mo kung mawala siya. Tagugo! So, balik ta. Pwede na ako nahimo ang female co-host na pangita ba yan? Oo, pwede. Tanawa ra ka. Kanang mga nga mga hugot queen ba? Akong ipangita ron panahon na para sa gahe ni Pai. Hugot queen. Hugot ko Ano yan. gid pagpalit Sir Art? Daan na pagpalit ang pagkagutera. Sige ma'am, kung sa pa'y sulod anak ma'am. Ato na rin ang katawag. Ang ganyan, di oro. Yes, Sir Art, no? So, natay upat ka delata nga tuna flakes, natay duha ka delata nga sardinas, upat ka delata nga corned beef, 5 ka sachet nga 3-in-1 instant coffee, 5 ka Wow. sachet nga powdered cereal milk, Aha. ug 6 ka kilo nga NFA rice. Sunod po, Sir Art, pwede na to i-flash po, kaya naman ko'y photos, unta, no? Pwede. Oo, pwede. Pwede lang, per family na, ma'am, no?
Per family or Yes, per family. Pero sa sa inyo- determine sa pamilya ana kung ikaw na minyo, ikaw ana kay what mean sila nga 5 lagi may pero 5 po naka single mom, di 5 po ka full packs. Ay, per household siya, sir. Per household. Per Sa household. muna Per household. So, Sumunod sa isa nila- ka balay, pwedeng duha Mo na nga household. panahon kagay ay nakatong mga palamunin hawa sa mo pahawa sa mo ay sa mo apit sabi panguli mo sin ko galing ng balay sa kadyan lang. Oh. Yung tao, no? Aha. Pero kabalo ka, nasubo gyud ang atong mga naminaw sa Cagayan de Oro. Labi na to mga driver. Labi na to mga nanay nga naminaw karon sa mga radyo. Nga ang Cagayan de Oro, perting ulahi abare nga no. Siguro ang rason ana yung nanin ni siya burn, no? Tama siya. Kay Natay nalay pondo. ang listahan. Basi ko lang pa nagsalit. Ang pag-finalize sa listahan, burn sa Abril. Oy. Kadugay pa kayo. Unsay April nga Hulyo pa man ta karon Ginoo. Saon man nato niya eh. Kanang ninyong ipanghatag mga pila ka adlaw po yung bana anak pamabot ng mga usak ka simana. Sir Art? Mabot ng mga usak ka simana ang inyong ang balabana ka na inyong ipanghatag ng pagkaon. Kabali ang Okay. lahutay niya. Mga simana good ning ECQ, although more than a week na lang, no? About mga 10 days na lang siguro. Ano? Mabot na siya. Ang family, kuan gid siya, Sir Art, sulod sa, makasustain siya, sulod sa duha to tulo ka adlaw, Sir Art. Okay, usa lang kakaon kita kaon kada adlaw ano ang nasabi niya. Mo din nag-ingon na dito. Anong dili daw matagaan tanan. Ana gid mga pangutana, I mean di lang sa LGU, mura bang inisyatibo na naunta daw sa DSWD nga. Ilaras na tanan diya. Ay, Oo. naamagod sa tay mga priority nga sector, Sir Art, and as I said earlier, insufficient gid ang ato ang family food packs karon kay lagi nakuratan ta aning ECQ. Mao na nga nakikoordinate man pod ang DSWD Field Office 10 sa uban gid nga mga field offices para maka-augment pod sila sa atoa. So, if hinana nga mo letter na dayon ning Cagayan de Oro, kung pila ilang i-request, kung makulangan maganita, mo-augment gid ang uban nga field offices para matagal. Nakuha mo sa lain mga DSWD nga field offices. Field offices, ana. Yes, mahatag sila. O ang headquarters mismo o ang head office mo yung magpadala o dugang pa nga mga ayuda para kanila ana. Field offices, kay ang field offices magud, Sir Art, naapod sila yung mga pundo magud nga family food packs. So kato ilahang mga sobra nga family food packs ilahang i-augment pod sa atoa kay nanginhanglan man ta. Ma'am, nanghilak ang mga taga-Cagayan de Oro sa ilang mga shout-out mga cry sila, ma'am. Grabe man eh, uy. Ako na ipadala na tong request dire kay pirmahan ako. Ipanidri sa balay. Ako rin sus Ginoo. Lagi permahi, Sir, para Kasi- matawag sa din Aniha. Kung saan ba nakadugay? Pag magpadala ang LGU o request ka ninyo, Pasampol karon. Nay mo abot. automatic dahil na siya, ma'am, pagka, okay lang ka, fights. Padala dahil na, anak. urgency, Sir Art, yes. Legend Good po. cake. Namang gidugay-dugay ka sa Mayor Moreno, kung naminaw ka karon, matay, anong naulahi pa man mo sa behind? Base lang inapay sa Ang kwarta. inuog si Mayor Eric dito, nisulat na yun. Yes, Sir Art. Muna naka-augment dayon si Field Office 11 o 10,000 as of ganina, 1 a.m. Dili pwede magkambyo ang mayor. Di. Wala nga na. Sa kadaling iswa. Sa makini. Di ba sinapay? Anyways. Basi napay sa kwarta, basi hindi malay mo napay kwarta si Mayor. Pag yun ay Cash yan. calamity fund. Kasi ang ihatag. Tanawa. Basi hindi ikaw sa judgmental sa ka. Basi hindi. Unya, or ugma. ugma. Kana mo man ang ECQ. Malay mo na. Ibalik ng GCQ. Pagbalik sa GCQ, ngayon na nga, di na pwede kay dili na ECQ. Ana. Basi nagpasinsilyo pa. Wata ba yung unta mi, pero Nakuha naman, nabalik naman, Kasi nagpasinsilyo pagi puro mga tok sa libo basi giti 500 tag 100 pa karon kay mo ihatag kay kwartahan ng LGU. Kaya nga, kung sensilyo po rin ang DSWD.
Dahil siya ngayon sa kamo, may nagsalig sa kuhan. Dili Ay, good pa morning sa sa tanan nga mga taga DSWD ha. Salamat kayo sa inyong commitment aron matabangan ang mga katawhan. Miss Maylin Veloso, ang Information Officer o Disaster Preparedness in Charge sa DSWD 10. Daghang salamat ma'am sa imong update. Salamat kay ma'am. Pero sa napay idungag pod na pagkikulang man katong sa himuo. Bungagan pa to ninyo. That's what it is. Katong sa hinuog, Sir Art, is okay na to ang 15,000 kay mauman ang di RIS na sa field office. Okay. Yes. Mas kay himuo da. Pas. Good morning diyan nimo, Gobernador Pedro Onabia, Gobernador. Oy! Vice Mayor. Vice Mayor pa. Vice Mayor pa. Vice Mayor. Sir Pedro Onabia, good morning ninyo dia. Paspas kayo mo sa himuo ga. Very good. Kung wala Ma'am. ang bibutan kunis. O, di, ingani lang. Mayve. Akong pag-umangkon, Veloso. Yan ko na. Ma'am, Yun na ako masayran nga ang LGU pa rin nagpadalag request. ma'am, amiga naman tama. Pwede ma'am ka na i-priority lang ko dito. Pero sundin ako na Bernard. Para na itips. Yan naman. Ang ako lang, ang iyo ko ni ma'am, nga, amiga naman ta ma'am. Pwede ma'am ka lang, ako na lang sa i-prior diyan ma'am. Ma'am, kaday lang. Sa nasyon yes, ko ma'am, sa dili para namo Pagdad po mga media practitioner ang galisod o lang pamilya, pero labes yun dito sa media, ma'am. Oo. Yes, sir. Mabitaw ka balik-balik rin na yung mga sanina, di namin makapagpapit. Lagi yung makashade, ma'am. Wala may kasudlay kay mama. Oh, listen po, nabali ang sudlay, di nakapalit. Naapod ba, ma'am, ka ng initiative ninyo, ma'am? Ako mahangin lang ko, ma'am, na being the former nga kanang chairman sa media organization. Pwede ba na siya, ma'am? O iagi niya sa Cagayan de Oro Press Club, maapun-apuran ang kanang mga media O families. nga na pag-request, no? Pwede ba na siya, ma'am? Request ang kanang media organization sa Disability Director or LGU organization. Hindi na pwede, ma'am, mga anak. Dili pa sa mga ma'am, ha? Hindi sa ba sa mga kay awa pero niyo pagkaingan na pagkaingan na hapon. Pero pwede ba na, ma'am, sa ngalan lang sa among mga kaubanan sa media na matunulan sila bisag food pack man lamang. Dako ng tabang, ma'am, ba? Gamay naman sila, manakabot og 100 siguro. Kuan gid ta, Sir Art, no, sa base kita sa guidelines manggod from the central office, Sir Art, nga muagi gid siya sa LGU. Muagi gid siya permanente sa LGU, Sir Art. Kuya, kay ginabalat-balatan mo na sa media ka ng LGU, kay hinay kaayo, lausi kaayo. Tigil na iyapi! Bitaw, Miss Mayve Veloso, dagang kayong salamat lang. Thank you, Sir Art. Antong sunod na po, mama, ayaw ka sa taga Yes, Sir Art. Yes, Sir Art. Good morning. Ma'am, Thank you. ma'am, wala nga, dagang kayo na siya mga kaso sa Rousey. Uy! Puso ko yung Mao ka na mga kaigalaan, mga kagahi. Uy, nagpaapas o yung kung ano, pangutana o. Single pa ba daw si ma'am? Single, ako ito ba? Iyang uyuan, single pa. Ang pautan niya, happy ba o dili? Kaya nga, siya ra. PM lang, PM. Bumalik pa ang gaya ni Bay! Worldwide, garbo sa mga Bisaya. Umad lamang nini.